karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Kadaghan bang makalilibog ng mga panghitabo ining bayalo? Kuan lo, unsa ganito'y namatyan sa imong amahan? Nahagbong siya sa kabayo, Ma'am Sabrina, og naparok ang iyang ospato. Mao pa? Unsa man sa imong pagtuolo? Naaksidente ang imong amahan? O dunay mipatay niya? Ha? Nahinumdum ka pa gyud sa kamatayon sa imong amahan? Loel mo? Ay misulti naman ko nimo ni Ingkili pa. Ayaw sa kaadlaw ni Ana, nagtatubot ang mga tao sa among bahay. O nakita na lang ako na kiyayungan ang akong amahan. Ay napulit sa dugo ang iyang naw. Oh, Nagtuho ang dugo siyang kinuo ko. Dili aksidente ang nahitabo. Tungol kay gitiwasan ni Noy Romero si Noy Jose. Buhi pa kini nga mihagsa sa kabatuan. O iya kining gitiwasan, pinaagi sa pagdakdak og bato sa iyang luyo nga ug namatay si Jose. Ug ako lang ang nakasakti. Ang amo ng mga saop ang misulti bahin sa nahitabo. Ug maoy akong natiman-an nga, ang gisulti nga nahagbong sa kabayo si Papa Jose. Ug maong namatay kini kinaigo sa hait nga bato ang iyang Ay, mama, ilaw na dun kaayong tabi. Bug na din hes gawas. Sa sunod lang paabuta sa Saturday. Oo, Loel mo. Kaluwis sa Loel mo. Huwag yun siya'y kalibutan sa nahitabo. Si Lola Tinay rakit ang nahibaw sa tinuod. Nagidakdakan og bato sa apuhan ni Rodel ang amahan ni Lolo Elmo. Beer pa. Dua ka botilya. Sa mga kaning ang nadiskubrihan ni Sabrina. Dili ka mo ang tagiya ni Ana Peter, Rodel. Inilog kinisay mo mga kaliwat gikan sa mga albor. Helong! Sorry. Di ka mo akong ipahilom, ha? Miss, dalang bayad sa beer. Mapaulin ako. Paulit ako. Dili ka makalikay sa hamok sa mga katiguangan, Rodel. Helong! Wa ko'y labot sa natabo sa unang panahon! Wa ko'y labot! Dugo sa mga demonyo ang naglatay sa imong kaugatan! Gusto na! Naakanin mo ang katapusang dugo sa pagkadautan, Rodel! Dili ako ang nagpatay sa amahan ni Lolo Elmo! Wa ko'y labot! Ikaw ang mubayad sa imong mga katiguangan! Ikaw! Wa ko'y labot silang sa... Dili mahimo nga ako mo'y pabayron sa nga na ko mabuhat! Dili! Wa ko'y sa...
ang nakasaog dili ako. Pusa, dili ako ang angay masol. Kanong nagkakitago ka na ako si Mama. Ano ba? Rodel? Wa pa man ini sa daanan si Rodel. Rodel? Wa man gihapon din sa mong kwarto si Rodel. Kapugnaw sa panahon. Manoy, sabi na niya. Unsa man ang kikaguptan nila ni Annalisa? Pagkuha na lagi kahabol niya. Kawan lagi siya. Pabalik sa kwarto nila. Annalisa, Carding? Kinsa yung... si Rodel? Siya na naghigda sa sofa? Lagi, Ma'am Sabrina. Maayo kay ni anak ka, Ma'am. Ikaw na rin pabalhin niya sa inyong kwarto ni Sir Rodel. Niya sa sofa si Rodel matog? Mura mo na siya nahubog, Ma'am Sabrina. Unsa? Nagsuka-suka mga na siya dito sa gawas. Niinom si Rodel? Gitawag na ko ni Madam. Dihaon na mo, Ma'am Sabrina. Unsaon, Ma'am? Ato nang tabangan og agak si Sir Rodel? Oh, sige, mas maayo. Kinahanglang malimpyuhan ako siya dito sa among kwarto. Madam? Good morning. Unsay nakaayos ka buntagon karon, ha? Annalisa? Kuan. Ay, bugnaw magud ang kabuntagon, Madam. Kay nakauwan man gabi eh. Mao ba? Walagi ko makamatngon nga nag-uwan. Kadiyot naman sa may bundak ang uwan, Madam. Unsa man, Madam? Manaog ka or anhira kasi mong kwarto mamahaw? Dili ko ganahan makigdungan og kaon sa mga tao sa ubos. Apil si Sir Rodel? Silang tanan. Busa, anira ko sa taas mamahaw. Oh, tuod. Pasudlan na lang din sa akong kwarto kung moabot na si Rodel. Naa naman si Sir Rodel, Madam. Pero murag, nakainuman tingali na. Sa sofa man sa sala makatog. Miinom og bino si Rodel? Maayo kay nagmata ka na, Rodel. Sabrina. Din ako sa tong kwarto. Wa na gid ay ka mahinumdum ko na unsa ka kagabi eh. Dito ko sa bar. Nganong dito man ka sa bar? Ang imong giadto sa lungsod mao lang ang paghatod sa doktor. Pero nganong misangko man ka sa bar? Ambot. Kalabad sa kong Inom ining tambal sa labad sa o. Nahibaw ko nga naglain ang imong kabuhi. Wa ka maanad na mainom. Salamat. Unsa may nakahasol nimo? Ano ni inuman ka? Ambot. Ayaw pangambot. Nahibaw ko dunay nakapahasol nimo. Og dili ko muhunong sa pagpangutana nimo kung dili ka musulti nako sa tinuod. Sabrina. Sorry. Wa ko makapaulit dayon gabi man ako. Mahatod ang doktor silang bahay. Wa pa nimo tubag ang akong pangutana. Nganong naghubog-hubog ka? Ha? Nahibaw ko doon na nakahasol sa imong una-una. Og may katungod kong mahibaw, unsa ni kay asawa ko nimo.
Dili na ta maghisgot ba yun? Kinahanglang iskutan nato ang tanan kay nahasol na ka. Ug may nang mahibaw ka. Nga may nakita na sa ko gabi nga may lugsong sa sapa. Unsa man ka? Ni pauli ka gabi nya milugsong ka sa sapa, ha? Wa ko moadto sa sapa. Dito ra ko sa bar. Ug ang katapusan akong hinumduman. Nga, misakay ko sa auto. Kung mauna, doppelganger ni mong akong nakita nga mo'y milugsong sa sapa. Unsa? Ganun, makakita man ka na kanunay. Ha? Mo sa nay gusto na kong mahibaw-an, Rodel. Wa na ko makasabot sa tanang paghitabo ining baya. Ang tiguwa nga tina mo'y nagkaingon ning akong kahasol karon. Unsa? Dili na mawas ako nahon. Ang iyang gipanulti, Sabrina. Nahasol kog maayo ini. Rodel, kung doon na may moabot ka problema nato, kinahanglan kitang duha ang moatubang ini. Tungod kay gihamok na tagmaayo ining dapita. Naghubog-hubog ka man kuno, Rodel. Ma? Wa ko ikaw padak-a aron maghubog-hubog parihas sa imong amahan. May na mahibaw ka nga kanang inom ang nakaingon nga namatay ang imong amahan. Ma? Diha magsugod sa inom ang akong kalbaryo sa imong amahan. Busa, ayaw na gyud kinig buhata kung dili ka gustong sunugon nako kining dapita. Ma, Kung dili ka gustong ako sunugon kining dapita, tawag si Padre Ramon. Ipaabog ni Padre Ramon ang mga daotang espiritu nga nagpuyo ni ining baya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!